Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta manghigala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abido adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw. Huwebes, pitsa 23 na kini sa bulan sa Oktobre. May gala, no? Hapit na gyud mo November. Dayon pag-abot sa November, December na. Og sa ulogo na po nato ang pinaka, no? Usa sa mga pinaka nindot kayo nga kasahulugan sa atong simbahan ang Pasko. Ayan, no? So enjoy kita na higala. Labi na nga diri sa ato dako kayo kahulugan ang Pasko, no? Sa mga laing lugar mura nagway na hitabo dito, no? Ato ka sa Amerika mura nagway na hitabo. Pero diri sa ato pagkadako kayo nga event sa ato diri, no? So happy good morning kanaton, good morning, good noon kanaton tanan mga higala. O atong iampo dahil nung atong talahorong obispo to sa karon sa Roma nagpahigayon sa iyahang Pilgrimage of Hope, no? Kami diri sa Ayungod adto mis kabangkalan rong October 27 sunod Lunes, karong Lunes maabot, no? Mga adto mi sa kabangkalan kay mag pilgrimage na pud mi didto, no? Kay diri sa Oriental murag nahurot-hurot naman namo nahurot-hurot naman namo ang higala o pilgrimage sa mga lugar-lugar. So medyo nitapon mi og lain nga probinsya. Didtoan mi karon sa Diocese of Kabangkalan, no? Sa amo pa na planuhon para November. Ano nahala, no? May muto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay pangluwas walay kakulian, no? Walay ubo, walay hilanat. Wala tanan pero naginhawa pa, no? Importante nga ginhawa delpin. Yeah. Dahala, no? Arita manghigala sa tuang ato nga CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabuntuhon. Mga Katolikong obispo o kaparian sa Amihanan or South, Amihanang rehiyon sa Luzon o kana mga Katolikong obispo nga kaparian sa Amihanan nga rehiyon sa Luzon or Southern Luzon o mipadayag sa ilahang mipahibayo, no? Mihimo og usa ka video message agi og panawagan sa isyu sa gobyerno batok sa isyu nga korupsyon ug accountability, no? Sa maong inisyatibo gipadayag nila ang dakong kasubo tungod sa krisis nga nasinati karon sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga kabos tungod lagi sa mga proyekto nga wala madayon ilabi na gayud ang mga flood control projects. Nanawagan karon ang mga Katolikong obispo o kaparian sa Southern Luzon nga unta, no? Magmatinud-ano na ang mga ka-opisyal sa gobyerno sa mandato nga ilaha usab nga nadawat gikan sa mga tao. Balita mga higala gikan sa Vatican, subay sa umaabot nga kasaulugan sa All Souls Day o All Saints Day, nanawagan karon si Pope Leo XIV nga sundon ang kinabuhi sa mga santos, ilabi na gayon ang mga bagong santos, sama kanila sama kang San Carlo Acutis ug kaubanang mga bagong santo. Maugkad to mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon ta sa ato ang mga pagpangalagan, no? Ato day nga timbayaon mga higala ug mayong mudto sa ato ang mga kaparian din sa isla sa Siquijor, no? We are coming, no? November 10 to 14, no? Kaano man may higala, no? Magkuan mi din mag-recollection ming mga pari, no? So, ang kaya expected na mga higala nga maayo kayo ang akomodasyon nga among madawat tungod kay ang mga sikihud nun
mga tao nga perti ka kanabitang gitawag na tug maabi-abihon, no? Expected na mahigala nga sakto kay taan na mahigala og akomodasyon ng mga pagkaon ug uban pa, no? Mga pagkaon gyud, no, kay mga parokya man mo imo abaga mahigala sa mga pagkaon, so expected na nga maayo kayo ang ato ang accommodation na kabahin sa pagkaon ug sa uban pa, no? Nahala, no, welcome baso kanang October 10 to 14 coming me mga kaparian sa Diocese of Dumaguete. Now we are coming. Abi na padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtohon. Okay, ato pa di ay timbayaon og may mudto ng akong mga classmates. Igo na mawala ang igala. Si Padre Obing Masyon, si Padre, kinsa pa man, si Padre Tonton Arnaiz, o ginga manusab ang iyang kauban, no, dinha sa parokya sa kining parokya dinha sa may sa maning lugar mga higala, no, Batinggil, si Padre Dodong Ruiz. O ginga manusab ang higala ang ako ang classmate na si Malalod, si Padre Dami Hiramis. O niya sa Cebu, of course, di ko malimot po, si Padre Kipling Agravante, si Padre Joseph Anore, si Padre Twitter ni Cesario, si Padre Glenn Banson, si Padre Tingting ang Bonsignor Tingting ang Kahas, si Padre kaysa pamailaing padriha Rosdel Noel, si Father One Rosaroso, si Padre kaysa pamailain Melton Medida, no? O gingo manusab si Father Rom Narca, dili na madali, Omen Mahusay, no? Mario Atienza, poros gina mga maayong pari, may ganang mga buutan, mga kuraparoko na. Sa una ko pa man may mga assistant, karon mga kuraparoko na gyud may. Unya ato pod nga timbayaw og may mudto si Father Dodong Cordobes sa Maasin og si Padre kining Samuel Papa dinas Maasin. Nya dinha sa may Tagbilaran atong timbayaon si Father Boboy Villapas. Nala, no, mga classmate na akong mga buutan mga igala. Hala, no, may ngudto na kanatutanan ato po di ay nga timbayaon og mga shout out ato mga igala. Aga akong mga kaparian, akong mga igsoon mga kaparian Lukob, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayod ang akong mga kaigsuunan nga mga kaparian diri sa Diocese of Dumaguete. Ako po di ay nga kaning mga kauban sa Commission on Migrants, no, ang ato ang lay coordinator si Sister Luz Trillanes og ingo manusab si Sister Yuyong og ang iyang bana si Brother Eli Mapili og ingo manusab sila si Mike, no, si Mike ug iyang ang asawa, no. Nahala, no, may mudto na mahigala nang hinaot ko mahigala nga naa kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Pero ari na ta mahigala sa tuang Saint of the Day, ang atong Santo del Dia, Santo Farael Dia, Saint of the Day, October 23, si Saint John Chrysostom, no, Saint John Chrysostom, no, San Juan Capistrano. Pero kini manghigala si Saint John Chrysostom, kuan kini siya, no, taga 14 na tao siya na itong 1456, membro kini siya sa Order of the Franciscan, the Friars Minor, no, Order of Friars Minor. Unya matud pa kuan kini siya manghigala sa bali. Kuan kini siya kanang naila kini siya manghigala nga maayo kaayong mulwali, no, eloquent kini preacher manghigala, no. Unya nagdevotion kini siya sa Holy Name of Jesus. Unya he was kuan kini siya mahigala, no, the battle of sa maning batula mahigala, patron of the military chaplain, no.
So kini si kuan mga higala, no, si Saint John Chrysostom, mo ni siya ang patron sa mga kining mga chaplain unya. Kuan kini siya mga higala, no, siya maoy ni kuan gyud, no, iyaha gyud nga gisuportaran, no, gisuportaran gyud iya ang matud pa the kinibitang resistance against the Turks in the battle of saning batola mga higala, no, sa usa ka gira mga higala, no, Bel masakay na wala, no, si Saint John Chrysostom. So pangayoon na to ang pag-ampo ni Saint John Chrysostom, nga unta ang chaplain sa mga military chaplain, ang patron saint sa mga military chaplain. Okay, nahalano ari na ta mga higala sa ato ang catechesis, ari na ta sa atong catechesis. Abi na mga higala, ato karong topic. Ang atong topic karon kanang conquering our temptation. No? Unsaon nato nga atong makonquer ang ato ang mga tentasyon nga niya diri kanato. No? Matud pa, conquering our temptations involves a combination of spiritual, psychological, and practical strategies. Daso ito pa kung daghan ka itang mga pagsulay sa atong mga tentasyon ba, mga pagtan mga lalaking minyo, no, usa sa mga tentasyon gud ana kining mangkuan ka, mang sideline ka, no, imbis na ana kay asawa mangita pag jud kag laing binuhat, no, nga imuhang himuon nimong ikaduhang bathala. No, na may uban may higala nga mahiligo ng ikaduhang bathala, ayaw, no, kinahanglan nga usa ra gyud imong batala. Kato ra gyud imong asawa, no, kay matud pa lagi ang imong gipanaaran nga imuha nga kanang atimanon, imong higugmaon, imong panggaon usa ra man, no, ayaw daghana, no, sa punang uban nga daghan man pong atimanonon kay kuan man pud sila mangita man pong laing sideline pod mga higala, no, ayaw, no. So na, no, conquering our temptation mo na itong pinaka-topic karon, no. Unya, conquering our temptation involves a combination of spiritual, psychological, and practical strategies. On the spiritual side, makonquer nato ang temptation pinaagi sa ato ang kanunay pagbasa sa gospel, no. Kana bang kanunay gyud kang magbasa-basa og Biblia, dayon paghuman mamalandong, and then paghuman magampo, no. Kato pa nya kanang pagampo mahigala apil na ni ana nga mosimba gyud ka kada Domingo, no, kay ang pinaka-highest form of prayer mao man ang misa. Para natong Katoliko, ha, uban sa mga lain mga relihiyon ang ilang highest form of prayer mao man ang ilang prayer service. Asag dira ila pud na. Pero sa kinatong Katoliko, the highest form of prayer nato mao ang unsa man Santos nga misa. Muna nga aron nga makonquer nato ang atong mga tentasyon kinabuhi, kinahanglan gyud musimba sa matag Domingo. Klaro? Nya ay ang ikaduha, psychological, no, psychological and how to conquer our temptations. Kinahanglan nga duna po kay mga psychological steps, kanang imo ba nga mapakigbatukan po ng gitawag datong tentations kinabuhi. Number one ana is kinahanglan nga imo gyung i-identify o imong i-avoid ang mga triggers. Mga triggers ba, no, pananglitan sama sa usa ka lalaki nga mahilig kayo og ikaduhang bathala, no, ayaw og sigig pakigsuod og laing babae. Kabalog yung kang dali ra kang maglain ng imong kabuhi. Kabalog yung kang dali ra kay maglain ng imong kinabuhi basta kay makatapad kag babae magsige po kag duol-duol. Ayaw na, no, ayaw nagduol-duol og laing bathala, no, dili man na mahimo nga matud pa lagi labi nagwapuhon kag jutay, no.
kana bang medyo po attractive po kas mga babae, palayo gyud kay mo man ay mga triggers nimo. Triggers ba kanang mo kablit ba mo ring mo kablit sa imuhang ginhawaan. Klaro, so palayo go sa puno siya nga maglikay maguna mo na ito maglikay. No, mana nga identify and avoiding triggers, no? No uban ang ilahang triggers kwarta man. Paglikay po noong daghang kag mga planong paliton, no? Nga gusto gyud kang makaangkon og daghang kaayong mga kabtangan, palit kag kining unsa man ni mga gwapo kang sakyanan mga higala, no? Daghang yung mga ranger, no? Mga ranger nga mga sakyanan, bahal mo na kaayo. Pero gud na hitabo ron mga higala nga daghang kaayong mga nadala sa tentasyon lugi na ining pamalit ni ining mga mahal kay sakyanan kay wa man po nakabalo sila nga muna ilahang weakness, muna ilahang mga triggers, giila pong gi-entertain sa lang hunahuna muna nga ang nahitabo naabot sila pag himo-himo na ini mga fake kana bitang ghost flood control project. So disgrasya na, no? So psychological aspect of conquering our temptation, number 1 is matod pa identifying and avoiding trigger. Unya, taking immediate action to remove yourself from kanang tempting situations. No? Sa ato pa nahanglan gyud nga likay gyud ka. Likay gyud ka. No? Unya, number 3 is practical strategies. Cultivate self-control. Kinahanglan nga kuan gyud ka kay makungker gyud na nimo imuhang mga self-control o sana ni ana kini bitang magpulo po asa po kag panalagsa ba, no? Kana bang mag fasting po ka usahay mo manay kuan mo manay pinaka tumong ani bitang kana bitang first Friday nga magpuasa po kag ginagmay, kanang Good Friday nga magpuasa po kag ginagmay, to cultivate self-control sa imong kinabuhi. Kaya kung wala gyud ka ana magpaturato ra pud gyud sa imong gibati, may puruhang gyung dali ra kang matemptal. Ana, no? No, panlitan hilig kag babae, mo sige po kag duol-duol dito. Sige po kag kuhit-kuhit dito ni madugay labi nagmay hitsura po ka ganahan po ning uban pong kuhiton, nagkinuhitay na hinuon mo, no? Nagkisi-kusi na, no? Ug sa pinulungan pa na nagdugsing-dugsing na nadugay wa nagyod tempted na adultery, no? Nahimo na noong kang adulterous husband. Ayan, disgrasya na ka, no? Patamo na nga kinahanglan gyud nga matud pa ni paglikay sa mga triggers, no? Kami mga pare, no? Likay gyud mi muna nga kutob sa mahimo kuan gyud dagani mga kumbento mga higala nga walay babaeng pasakon, no? Walay babae mo sa kadre, ha? Ana ra gyud mo ubos kay kung magsakasaka na mo dire maka-trigger o nya hinuon na og kana bitang makakasalanan sa usag-usa. Ayora na din, ha, no? Muna nga maglikay lang gyud, no? Maglikay lang mo na gitawag na to identifying and unsa ganito? Identifying and avoiding. Ayan, no? Identifying and avoiding temptation. Unsa naman yung orasa may galaw sa na pila man igo na, no? So na doon. So again, pasalamat ta mga higala nga padayon data, no? Padayon data sa atong ginagmay pong huluhisgot-hisgot. Abi no, napamatay gamay oras mga 8 minuto. Asa ko na ginaingon. Salamat kayo sa mga sikihod nun, ha. Nga salamat ng daan. Kaya ako nakasulay kapila na may urag ikatulo naman kini asa ako ang panahon. Murag ikatulo na ni namong recollection diri sikihor. So bana nga salamat kayo, ha. Salamat na lang daan. Kay kabalog ko mga higala nga maabi-abihon kayo ng mga sikihon. No, tanaw, mga pista ko. Dili nyo ka palakton o dili ka maka-bring house. Ina naman ang mga sikihon nun. Muna na naka-usagid na sa ilahan nga character traits nga dalaygon kayo ang pagka-maabi-abihon. Salamat, ha. Unya, mugikan mi diri sa Dumaguete na ay alas 9 kay jet no sa ning amo ocean jet may among sakyan.
Dayon paghuman, napoy alauna lang may mga kuan sakay. Ocean Jet. Na may kanta na, Ocean Jet, I can never someone. Ocean Jet. Yan. Daghang salamat og sa ngalan sa itong Talahorong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager, si Father Lamaata. Ako nang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Akab, manabilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios magkagaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.